Crisis Management Team nanawagan ngadto sa mga nagpuyo sa gagmay'ng isla sama sa Caubian Island o sa mga dapit sa dagat pagbalhin sa mas luwas nga lugar samtang wa pa moabot ang bagyo. Samtang gikanselar na ang mga biyahe sa mga barko paingon sa Davao del Sur ug Surigao diin may giisa na nga storm signal warning nining maong mga dapit. Si Luan Mirundina adunay live report. May Yes ba, bisan pa man kung wala pa yung mga dapit sa Central Visayas, nga gipaubo sa storm signal warning apan gipakanselar na sa Coast Guard ang biyahe sa mga motorbanca paingon ngadto sa isla tungod sa kadagko sa bawd. Alas 11 ganihang buntag, gipakanselar na sa Cebu Coast Guard ang tanang mga biyahe paingon sa Olango Island ug sa mga gagmay'ng isla. Apan sa may Mar Beach, may pipila pa ka mga motorbangka nga misuway pa pagbiyahe. Ang uban hinuon, misiguro na sa paggaid sa ilang mga motorbangka sa tago nga dapit kun ugaling moigo ang bagyo sa Subo. Kasi dili sa Lapu-Lapu, medyo malakas man. Pero kanang mga bangka na maliliit, atong i-advise na dili pwede mo biyahe na. Samtang human gikanselar ang mga biyahe paingon sa Surigao ug Davao del Sur ug sa mga gagmay'ng isla, adunay 139 ka mga pasahero ang mga na-stranded, 15 ka mga rolling cargos ug 14 ka mga barko ug may usa ka motorbangka. Samtang gipaandam ng daan karon sa Crisis Management Team sa Lapu-Lapu ang Caubian Island tungod kay kini ang labing layo nga isla nga sakop sa dakbayan. Matod ni Najal Banyasya, tungod sa kadagko sa bawd, wa na nila mahatud ang relief goods alang sa Caubian Island. Hinungdan nga nakig-alayo na lang sila sa mga dagkong tindahan sa isla. Nagkontak na dito og tindahan na walang giingnan nga kuan mahatag lang tao naning 5 ka kilong bugas nya 15 ka canned goods na sa mga per household. Apan kun mulurang-lurang man gani ang bawd karong adlaw o baka ugma, gidasig niya ang mga taga Caubian Island sa paghikling ngadto sa mas luwas nga dapit. Giawhag na to kanang mga taga Caubian nya mintras wa pang bagyo maka-eskapos-kapo pa ta no. Mas maayo balhin na ta rito sa Mactan. Bab, gidasig usab karon sa taga Crisis Management Team katong mga nagpuyo daplin sa dagat, partikular na diha sa Barangay Ibo sa paghimo og preventive evacuation aron di na masubli ang nahitabo niadto nga Bagyong Vicky diin gibanla sa dagkong bawd ang mga panimay sa 148 ka mga pamilya. Bab, daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report.